Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulin ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalagkon na pa ba'y mga sala nga nahibilin diha kay kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan, then mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ang balaang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministeryo sa pagpasabot kanato. Gumikan niya ng nagababag. Busa agda kita giawhag sa pulong sa Dios sa pagsugid sa tanan ng mga salang nahimo ning adlaw aron makatudlo na ang balang Espiritu Santo kanato siyang kamatuoran o nga kita makasabot sa kamatuoran sa Dios. Busa ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa Bisaya, kung isugid ta ang ato mga sala, siya, ang Dios, kasaligan o makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayod sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Karon, alang kanimo dili magtotoo ang imong giatubang nga isyu, dili ang imong pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa dawat o pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagakanayon sa in English, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Tumuo ka ang Ginoong Hesus, ikaw maluwas. Busa karon mag-andam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Balaan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nini dapita sa makusapa aron kami makapadayon sa among tulumanon na pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalang sa imong mga pulong. Dili man mabuhay ang tao pinagi sa paan lamang, kundili pinagi sa matag pulong nga magagula sa imong baba. Busa uban ni kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo niining imong kamatuoran nga among pagatunan, ilabi na nining among tun-anan nga giuluhan og ang katuyuan sa kinabuhi. Busa salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga silingan, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Ang atong uluhan sa masnandan, ang tuyo sa kinabuhi. The purpose of life. Okay. Now, diin kita muhunong ato kining ipadayon. Pangutanon ta ka. Giyon sa manimo pagkahimong sakop sa imong panimalay. Ang tubag niini mao nga
tungod kay gihimugso ka man, gipagkatao ka man, di ba? Now, sa sama usab nga kahimtang diha sa espirituhanong pagkabutang, nahimo kang sakop sa panimalay sa Dios tungod usab kay gihimugso ka, gipagkatao ka, pag-usab, sakto? Now, ang tubag, nganong ingon man kini. I mean, dili tubag, pangutana. Nganong ingon man kini. Mangutana katingali. Ang tubag, tungod kay ang pagtuo kang Kristo, mauman ang paagi o proseso sa pagpakatao pag-usab. Ikaduhang pagkahimugso. O sa sagad mong madungog sa in-English o being born again. Ang pulong sa Dios, nagkanayon, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usap. Ana sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3. Now, kining maong bersikulo, naghisgot og espirituhanong paghahimugso. Kaya bigod nimo, ang kaluwasan, nagkahulugan og usa ka pagtabang o usa ka pagtubos. Pagtubos gikan sa unsa man. Pagtubos gikan sa makaluluoy o galaot nga kahimtang sa tao. Ang hingpit nga pagkahimulag niya gikan sa Dios tungod sa iyang pagkamakasasala. Ang Roma Kapitulo 3 versikulo 23 nagakanayon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Matud pa in English. Ingon man ang Roma, Kapitulo 3, versikulo 10, nagasulti, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Nadugang panini, nagsulti usab ang Roma, Kapitulo 6, versikulo 23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Kamatayon espiritual gani. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Now, tungod kay ang suliran sa tao mao ang iyang pagkahimulag sa Dios. Roma 5:19 na kanayon. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, si Adan. Ug ang sala nagda og kamatayon espiritual. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Giduhig ngadto sa mga kaliwat ni Adan. Kay nakasala man ang tanang tao, diha kang Adan. Sabta pagayo kinihigala, nga kitang tanan, patay spiritualmente. Spiritually dead. Kita, manahimugso ng kalibutan na. Wa gyud kita mahimo aron sa pagduol sa Dios. Wala. O wala. Adunay dili malabang, dili malatas nga dakong ali ngadto sa Dios. Fixed, goal fixed kana goal fixed, di na kana matangtang, di malatas. Gikan niyan tong pagkalaglag ni Adan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Walay mausah ka tawo ang makalikay sa maong ali. Sabta gina. Tungod sa desisyon ni Adan sa pagpakasala, gitukod sa hustisya sa Dios ang maong ali. Ang Dios ragayod ang makatangtang ni ining maong ali. Sabta na. Walay tawhanong paningkamot ang makapalingkawas kanato gikan sa atong kahimtang sa pagkabinilanggo. Bisan pag-unsang talento, mga abilidad, kinaadman, bahin sa pamatasan, mga bahandi, o bisan pag-unsang butang, wala ug wala gayud kita'y mahimo bahin niini. Nagakinabuhi kita luyo
niining maong ali, labihan kitang pagkalayo sa Dios. Gawas lamang sa unsay mabuhat sa Dios, lambi niini, kitang tanan nagaatubang ragayod og silot, ingon man dayon nga pagkaimulang sa Dios. Ang pagkaanian niining maong ali usa ka daotang balita, di ba? Gumikan sa usa ka buhat sa pagsupil, ang tao nalitag luyo nining maong ali ug nahimo siyang ulipon sa kinaiyang makasasala. Apan tungod sa buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Jesucristo dito sa krus, gibuksan sa Dios. Iyang gibuksan ang agianan tadlas sa maong ali sa tuyo nga kahatagan ug kagawasan ang tao gikan sa merkado sa pagkaunipon sa sala. Higala, mao kana ang maayong balita sa kaluwasan. Ang labihan kamaayong balita. Nagkasabot ka? Busa. Aduna lang may usa ka solusyon ug kini mao ang krus. Tataw kayo ang gisulti diha sa 1 Timoteo 2:5-6 nga nagkanayon. Kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Ang angayng itubag sa tao niini maura ang pagtuo kang Kristo. Juan 3:18. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Diyas pinadayag 20, versikulo 15, ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Matud usab diha sa 1 Juan 4:15, ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Siya anaa sa Dios ug anaa kaniya ang Dios. Namungtanan na usab ako kanimo. Unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay? What is the worst kind to die? Sayod ka ba unsa? Tubag. Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, mao ang pagkamatay nga usa ka dili magtotoo. Sapagkat tinuod, ang tao nga mosalikway sa mayong balita sa kaluwasan, gipakabakakon niya ang Dios. He is making God a liar. Now, so, ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, dili ang pagkamatay og cancer o disgrasyas dahan o kanang sa COVID-19, kuban pa dili. Ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, mao ang pagkamatay nga usa ka di magtotoo. To die as an unbeliever. Nadugang pagyud niya na. Ang usa ka tao nga mosalikway ni Kristo ingon nga manluluwas, nagabuhat sa sala nga dili nagyud mapasaylo. Naubahin niini, basa ang Mateo 12:31-32. Nagsulti ang pulong sa Dios nga mas maayo pag wa na lang unta mataw ang usa ka dili magtotoo. Mao na gisulti gidon sa Kristo ngadto kang Judas. Kaya ang tinuod, ang tanang dili magtotoo, mga pildiro ng mga tao. Ug ang tanang pagsalikway sa kamatuoran, usa kini kamatang sa pagkamapahitason.
Wala ra bagyoy ika pangulipas ang tao. Tingalig maingon siya, wa ko mailhi ang Dios tungod kay wa may pasabot kanako bahin kaniya. Busa, walay katarungan nga itambog ako sa linaw nga kalayo. Apan pabasaha ra gud ning tawhana sa gisulti diya sa Roma 1:18-20. Okay, atong basahon. Ang bersikulo 18 na kanayon. Gipadaya gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Bersikulo 19. Kay unsay mahimong masayran may tugod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao. Kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Bersikulo 20. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita dihas mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Abi nimo, kung mapiliton ang usa ka tawo, insistent ang usa ka tawo sa pagsalikway kang Kristo, ingon nga manluluwas, giandam na sa Dios ang planos paglubong niya ng tawhana. Mo hinungdan nga sa nahitabo dito sa daang tugon si Nicodemo. Inomdom kang Nicodemo ang relihiyosong pango sa iyang panahon, usa kadto kalabang pare, usa kalabihan pagkarelihiyoso nga tao, matarong siyang kaugalingon, malulot ug malumo nga tao, gisultihan sa tong Ginoo sa pag-ingon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usap. Juan 3, versikulo 3. Kaya abi ko nimo, daghang mga tao karong panahon na nga mga maihon. Mga maihon, pag-ayo mga tao, tamis ug malumo nga mga tao, apan kini sila mga dili magtotoo. Kung pangutan-on mo kining maong matang sa relihiyosong mga tao, kung siguro ba silang mahilangit? Nasayon ka bagon sa ilang itubang nimo? Ang Diyos ray nahibaw. Pagkadakong trahedya. Kining mga tawana, naghimo gayod sa Diyos nga bakakon. Oo, gipakabakako nila ang Diyos. Nagasabot ka? Busa ikaw nga dili magtotoo, nga nagpaminaw ning mensahe karon. Wala si Kristo diha kanimo. Sakto? Ikaw nga dili magtotoo, wa kay kinabuhing dayon. Husto? Paminaw. Ikaw nga dili magtotoo, hingpit gyud kang nahimulag sa Dios ug kana nagpasabot nga patay ka espiritualmente. You are spiritually dead. Ug diha sa Roma 8:9, ikaduhang bahin niini, kini nagpatin-aw kanimo, dili magtotoo, nga nag-ingon og kadtong walay espiritu ni Kristo, mga di magtotoo, dili iya ni Kristo. Now, diha usab sa Judas 19, gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha o wala kanila, dili magtotoo ang espiritu. Wala kanila ang espiritu. Sa pagkatinuod, ang usa ka dili magtotoo, usa siya ka tawo nga mipili og wala nay undang nga urom. Ibaw kung say urom, nightmare. Og nahibaw ka ba ngano? Tungod kay iya manggisalikway kadtong misagubang sa paghimatay dito sa krus. Isip puli kaniya. Ug kining maong negatibong desisyon niya sa dili pagtuo ni Kristo, nagatangag kini ug usa ka
makalilisang nga sangbutanan. Resulta, linaw sa kalayo. Mao kanay panapos nga destino sa yawa o sa iyang mga anghel, mga demonyo. Ang linaw sa kalayo, mao'y maingon ta og basurahan sa Dios. Nanas Mateo 25:41. Ang linaw sa kalayo gitawag usab diha sa Biblia og ikaduhang kamatayon. Pinadayag 20:14. Na kung buot kang mohimo og daklit nga pagtan-aw ngadto niya ng kasakitan o wala ni paglaom nga dadangatan sa dili magtotoo, palihog basaha ang Pinadayag 20:10, ikaduhang bahin niini, ug ang Pinadayag 20:15. Ug sanglit wala man mahisulat didto sa libro sa kinabuhi ang ngalan sa dili magtotoo, itambog na siya dito sa linaw sa kalayo. Totoo kipagayo unsa ka ngilngig o pagkamakalilisang ang kaugmaon dito sa linaw sa kalayo. Una, anay hingpit nga kangit-ngit dito. Anay hingpit nga kaguol dito. Hingpit nga walay kalipay dito. Hingpit nga kaparutan. Frustration dito. Anay hingpit nga kalagot dito. Naay hangtod. Hingpit nga pag-antos, hangtod sa wala na katapusan. Wala na'y kaiskapuhan bisag unsa pay himuon sa tao. Wala na. Mao kana ang tinuod nga hulagway sa linaw sa kalayo ang kapungot sa Dios nga gipadayag diha sa ikaduhang bahin sa Juan 3:36 nga nagkanayon og ang mutuo sa anak kang Ginoong Jesucristo may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kaangturan. Mo'y hinungdan nga nga ang kinagrabihan nga matang sa pagkamatay, maong pagkamatay isip o sa kadili magtotoo. Apan hinuon, nagaagad lamang kini sa kapilian sa tao. Ang tinuod God, ang tao sa kanunay, produkto ra gyud sa iyang desisyon. Sakto? Ang kaluwasan, usa kini kagasa nga dawatonon, dili usa ka tumong nga kabutonon. Nagasabot ka? Ang tinuod nga kahimtang sa tao nga wala diha kaniya si Kristo, sama ra gyud kini siya niining musunod nga paghulagway. Sama siya sa tao nga paingon ng malumos. Nang inahanglan siya tao nga muluwas kaniya sa mapananglit sa pag-itsa ba kaniya usa ka salbabida. Ikaduha, sama siya sa tao nga may sakit nga nanginahanglan siya tambal aron sa pag-ayo kaniya. Ay kunwa kini mamatay ra gyud siya. Ikatulo, kining tawan sama ra sa tao nga nagbubo o gasolina sa iyang dulang kaliguanan, bathtub, o iyang kining 2 litag kayo, dayon niyang saom niini. Ikaupat, di man ni, anang sa mga dili magtotoo, ang Dios nagaandam ng daan o plano sa paglubong kanila. Ikalima, ang Dios nagsulti ngadto sa mga di magtotoo. Mas maayo paunta kining mga tawhanag wa na lang unta matao. It would have been better for this person to have never been born. Ikaw sama sa tao nga nagtuo sukat sa iyang pagkatao nga ang kolor nga itom usa ka puti. O sa dihang tudluan siya kung unsay tinuod nga ang itom nga iyang gituoang usa ka kolor puti, dili kini puti kundi dili itom. Siya dili mo tuo niini. Abi gud nimo. Ang tao labihan pag-ayong nanginahanglan sa Dios.
Ang Dios wa ra ba manginahanglan sa tao? Karon mangutan na tuod ko kanimo. Giyon sa mas mga tao dito sa daang tugon pagkaluwas. Giyon sa nila pagkaluwas. Tubag pinagi sa ilang pagtutok o pagtanaw sa mahitabo pa didto sa cross uban sa ilang pagtuo niini with their faith. O galang usab ka natong mga tao dinhi sa bag-ong tugon, New Testament. Giyon sa manusab nato pagkaluwas. Tubag pinagi sa atong pagtanaw, pagtutok paatras sa nahitabo na dito sa krus uban sa atong pagtuo sa niini. Di man ibaya ngang matag magtutuo karong panahon na mao ang simbahan. Ang simbahan sa pulong Grigo mao ang eklesia. Ug unsaon man sa tao pagsud sa simbahan? Tubag pinagis pagpabautismo sa Espiritu Santo. Mga buhat 1:5. Sa unsang pagi? Pagtuo lamang ni Kristo lamang. Mga buhat 16:31. Pagtuo ngadto sa tukmang tumong. Ug ang tukmang tumong sa maong pagtuo mao lamang si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo ra mao'y manduluwas o Ginoo. Sabta ka na pag-ayo. Tuod, matnguni kini, ang Kristo ra sa Biblia mao'y manduluwas, dili ang Kristo sa relihiyon. Sublion tas pag-ingon, nga ang Kristo sa relihiyon, dili makaluwas, ni bisan kinsa. Kung mo'y hinungdan, nga ang kinagrabihang butang nga mahitabo ni bisan kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, maong pagtuo sa unsay gitudlo sa relihiyon. Nagkasabot ka? Ug labot pa ang relihiyon, hinimo-himo o ginama-gama kini ni Satanas. Ug busa ang giangkon sa mga tao nga nasud sa relihiyon, mini nga Kristyanismo. Sabtag na. Kaya ang labing tinuod, ang Kristyanismo usa ka relasyon sa Dios. Pinagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang Kristo diha sa Biblia. Mga tudpas mga buhat 4:12 ug sa 1 Timoteo 2:5 wala na laing tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao kundi si Ginoong Hesukristo ra. Di man makatuo ang tao sa bisag unsang butang wa niya mahibaw-i. Sakto? Ang mga tao nga negatibo sa pagkat-on sa mga kamaturan diya sa pulong sa Dios, dili gayud makatuo makagamit og bisag unsang pagtulon sa Biblia nga wala nila matun-i ug makatuni. Busa gikinahanglan niya unas tanan ang pagpamati sa mayong balita sa kaluwasan. Kini karon nga itong gisgutan. Pinagi sa gisaysay ni inis o sa ka-ebanghelista o ka-ministro, una kini niya tuuhi. Ang pulong sa Diyos na kanayon, busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati naggikan sa pulong ni Kristo. Ang kaluwasan, kabahin kini sa plano sa Dios. Ug ang plano sa Dios, dili gayud mapakyas. It will never fail. Mulihok gayud kini sa tukma ngadto ni bisan kinsang kinabuhi. Gani ang plano sa Dios nagadumala kini sa kinabuhi sa matag usa ka nato mga tao. Walay makaikyas niini sa gusto nato ug sa dili. Abi nimo, adunay tulo ka mga dagkong matang o pundok sa mga tao dinhi sa kalibutan ug kini mao ang mosunod. Una, natural. Mga dili magtutuo ni. Ikaduha, espiritual. Mga magtutuo nga espiritual ng hamtong. Ikatulo, karnal. Mga magtutuo nga wa manggitubo sa pulong sa Dios. Kaya negatibo man. Naututuki og susiha ang imong kaugalingon. Kung hain ka man mahisakop
niining tulo ka pundok sa katawhan nga nahitala sa unahan. Hinoon nining tungura ato ra gud unang tukbilon ang 5 ka punto labot sa doktrina sa pagka-pagano, heathenism sa in English pa. Okay, mao kini mosunod. Ang una nini, ang Dios hingpit nga pagkamatarong og makiangayon. Hingpit nga hustisya. Busa dili ngayon mitabo nga magmapihigon ang Dios ngadto sa bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao. Deuteronomio 32:4. Ikadua, ang panapos nga buhat ni Kristo sa kaluwasan, nagahatag og kaluwasan ngadto sa tanang tao sa kalibutan. Ikatulo, ang gipanayag nga kabubuton sa Dios mao nga buot niya nga maluwas unta ang tanang tao. Segundo Pedro 3:9. Ikaupat, sa higayon nga usa ka sakop sa kaliwatan sa tao magtinguha ug buot niyang mailhan kinsa ug unsa ang Dios, bahin kini diin magpositibo ang kabuto sa tao ngadto sa pag-ilan niya sa Dios. Nan ang Dios mupadayag gayod sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa maong tao. Juan 7:17, Jeremias 29:13. Ug ang ikalima, sa dihang ang dili magtotoo magnegatibo sa iyang kabubuton ngadto sa pag-ila sa Dios, naan ang Dios dili na obligado sa pagpadala sa maayong balita sa kaluwasan ngadto niya ng tawhana. Kasabot ka? Naon sa man ang resulta? Gihimo niya ang iyang kaugalingon nga usa ka makaluluoyng tao. Ug ang pagdawat niya gikan sa Dios og pagkamakaluluoyng kahimtang. Kaya bigod nimo adunay duha ka paagi sa paghailangit. Una, ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Ikaduha, ang pagkamatay sa dili ka pa makakabot sa pagmatngon nga naay Dios. Ang tao nga mutuo kang Kristo makapadag-iya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Juan 1:12. Ang mga magtutuo, mga anak na sa Dios, pinagi silang pagtuo diha kang Ginoong Jesucristo. Galatia 3:26. Karon, unsa man kadak-as pagtuo ang gikinahanglan aron makatuo kang Ginoong Jesucristo? Unsa kadaka? Tubag? Ingon kagamay sa liso sa mustasa. Maura. Mateo 17:20. Mao kanay matang sa pagtuo nga walay merito. Pagtuo ka na nga sama sa pagtuo sa usa ka gamayng bata. Ug ang ikatulong matang sa tawhanong pagsabot. Sublion ta sa pagpangutan na nimo. Unsa man ang duha ka kinagrabihang matang sa pagkamatay? Tubag, una, ang pagkamatay isip usa ka dili magtotoo. Lucas 16:23. Ikaduha, ang pagkamatay sa usa ka magtotoo tungod sa sala nga makamatay. Sa in English pa, sin unto death. 1 Juan 5:16. Now, sabta kining usa ka punto sa doktrina. Ang tao nga modawat o regalo, apan kining maong regalo, iyang isumbalik paglabay ngadto sa naong sa naghatag kaniya niini. Nagpasabot nga, iyang kining gisalikway. Sama ra sa pagtampalas sa regalo sa Dios. Ang pagsalikway sa gasa sa Dios nga maong kaluwasan. Ang Dios nagasulti sa iyang pulong nga makahibalo kita sa walay pagduduha nga kitang mga magtotoo mahilangit. 1 Juan 5:13. Buot ka ba giyong mahilangit? Na mao kining mga butang nga atong gisgutan. Ug iya kitang gisultihan ngano? Una, ang mga gikinahanglang tulumanon aron kita mahilangit, gituman ni Ginoong Jesucristo. Ikaduha, ang pagkahilangit
Dili pinaagis mga buhat kun dili pinaagis pagtuo. Episo 2, 8-9. Ang mga buhat 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Juan 6:47, sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing walay katapusan. Juan 3:18, ang tanan nga motuo sa anak, dili silutan. Apan katong dili motuo kaniya, gisilutan na. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Juan 3:36, ang motuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili motuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Hingala, kundi ka pa magtotoo ni higayuna nga nagapaminaw ning maong mensahe. Pakigihikay ng daan sa Dios bahin sa dayon nimo nga kaugmaon. Pamatia ang tawag sa balaang Espiritu Santo nga nagadapit kanimo sa pagdawat sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo tabalaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining tanan nga among na dungog ug among nasabtan pinagi sa pagpatinaw kanamo sa balaang Espiritu Santo. Nga di ay unsa kayano ang kaluwasan nga imong gitanyag kanamo. Nga mo lamang ang among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat o Diyos hinaot nga kadtong pamati niini, makaamgo sila nga samtang dili pa ulahi ang tanan, nga makadawat sila niining imong kamatuoran. Salamat nga mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini ug kadtong among mga subscribers, ang tanan nga nagasunod ning among ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.